Hello guys, good morning. Trabaho unta ni ron guys. Breakmaster. Leaking naman siya, daan na pod. Alisdan tanig bagong breakmaster. Dara yang daan guys oh. Leaking na siya. Yan na may bagong abot assembly. Mo ni guys. Assembly. Taod tani. Bago na siya guys. Sa Hino 300. Ito na guys. Mo na yung brand new guys. Tao na lang ta diretso. Kuha ng numberan ni guys. Ang size 1316. Mo na guys oh. Kani mo na hydroback. Hydroback nagatabang sa brake pedal na humok pagtamak. Para dili siya gahi tamakan, dili mo bato. Kani mo ni purpose sa hydroback. Tabang siya pahumok. Inag brake pedal. Uli tani guys kang iyahang brand niya wala ni, walay pa kapin kaning iyahang o-ring og supply sa fluid sa front og rear na supply sa fluid wa siya pa kapin. Daraw. Taod tani dire. Okay guys, okay guys.
Okay kayo guys. Pressure kayong fluid guys. Naluto na ang silupin guys para dili mabasa ato ang sapatos guys pati bands. Ana rang diskarte dia guys.
idol.